RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Masbate. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Joy. I love you, Joy. Ariel, Mo na tinuod, Joy. Dugay na kay kung nakagusto nimo. May chance pa ko nimo. mahimo ba yan? Ayaw na kong dali-dali Huna-hunaon ba na ako ni? Oh, si Ariel di ay nga taga laing barangay mao inang nguyab nimo? O, day. Nya, ngano man nimo sugta? Nagduha-duha pa mga day, oy. Na, nga gud intawon nga nagduha-duha man ka. Ba sino binuangan niya ko niya pa? Sa ako inuong tan-aw ni Ariel day, buutan man ang tawana. Oh, naragin na nimo day kun imo ba siyang sugton? Joy, kumusta naman tong akong giingon nimo? Ko, Ariel, kining... Dugay-dugay na mga ito nga nanguyab nimo. Wa pa gid ka maluoy nako. Bitaw, oy. Nakita na ko nga, tinud-an na yung imong tinguha na ako. Maong, ako na kang gisugot. Oh, tinuod, Joy. Uyab na ta. O, lagi. Salamat kayo, Joy, ha. Basta ayaw lang bigay ko pasakit nila, ha. Promise na nako nimo, Joy. Pulos kalipay ang akong ihatag nimo. Salamat, Yal. Dali aras panahon sa. Walang ibaw upat na day katuig sukatan na kauyab. Maog yun. Mura lang ugwa. Ayon kay maayo og magminyo na ta, Joy. Ha? Minyo? Oo. Magminyo lang ta. Sorry kayo, Yala. Pero, hindi pa ko gusto nga masod ng butanga. Aw, ikaw gud. Ganahan mo gud unta ko nga magminyo ta aron may pamilya na ta. Unya na lang una-una, uy. Mga bata pa bitaw ta. Ha? Unsa Manila? Mauna, Yal. Manangit ako mo ba nga, malarga ko Manila. Magunsa ka dito? Manarbaho ko dito. Bila ay magkukuting sige pundo sa amo, eh. Kinahanglan mo gid nga sa Manila ka mo adto. Di mahimo kung anihin ka sa ato mga trabaho. Ganahan magud ko Manila, Yal, kay namagid ka mga amiga nga tuwa dito. Nga, dali na ko makasuot ang trabaho dito. Sugot na ba, ha? Aw, wa ko'y mahimo kung mao ginay gusto nimo. Basta pagamping dito, ha. O, Yal. Sige ngita kag lain dito, ha. Narabi na kang gwapo dito. Ikaw rin akong love, no? Salamat, Joy. Ay, sige lang. Pabuton di ka. Kaya iniuliin mo. Magminyo na ta. Sige, Yal. Inagbalik na ko kung din, eh. Magminyo na ta. Salamat, Joy. Pabuton ko ang imong pagbalik. I love you, Joy. I love you too, Ariel. Ay. Salamat in taon kinakasudan kong trabaho tingis Manila. Kung may time ko, manamog ko ni Ariel. Kumusta man ka diha? Ning giningaw nimo. Kumusta man ka? Okay ra ko Ariel. Nakasudan kong trabaho pag abot na ko din eh. Maayo noon. Joy, mag-istorya lang ko niya ta. Kay doon na pa koy buhaton. Sige, Yel. Gi-off na niya yung cellphone. Nonsan to si Ariel. Dili na siya ganahan nakikistorya na ako. Nga naman to siya? Day, mahimo ba sultihi ko kung may nasairan ka babae ni Ariel? Ngano day? Mura mo gulog na usab na siya, day, uy. Kung magsultian na sa cellphone, pag may siya nang galit. Mao ba day? Kung may mamatikdan gani kaniya ba? Basta nagbinuang na siya na ako. Pahibaw adayon ko, day, ha? O day, ay kabala ka. Manawagayon ko nimo. Day, maisulti ko nimo ha. Ayaw lang kalain day ha. Bahid ba ni Ariel, day? O day. Unsa man na, day? Day, Joy. May lain naman di ang uyab si Ariel. Unsa? Mauna day. Naapaglain day. Unsa man, day? Anong alawa ang ilang kasal? Unsa? Makakon ka, Ariel. May ikon-ikon kapag magbiniyo tayo ulit na ako. Pero ikaw na kumasa mo mag-asaan.
Makakawin ka! Kumusta naman ka, Day? Okay na ko, day. Ako nagkikalimtan si Ariel. Kinahanglan na akong move on, day, kay ako naman gihapon na mag-antos. Kung magpada ako sa akong gibati. Na, maogi, Day. Di na ko musalig sa mga lalaki, day, uy. Mga bakakon sila. Unya ka na sa mga mauli diri sa ato, Day. Gimingaw na ako nimo. Karong Pebrero, day. Muli ko sa ato. Maayo kay festa sa atong barangay. Sige, Day. Kay mingaw na kaayo ko nimo, uy. Hi, Day Joyce! Salamat itahon, may uli na ka. Kumusta naman ka, Day, uy? Maorag yapon, day, uy. Wala, uy. Misa mo tayo kagagwapa nga ni ato kag Manila, Day. Ikaw gid, day, Grace, no? Maura mo gud gihapon ko, uy. Uy, Day, kuyog ita karong gabi, ha? Nabi disco, no? Amalis ko ta? Oh, sige. Akong kamlawan din sa ato, day, uy. Pinagi disco basta fiesta. Maogi, Day. Pilami, basta way disco. Maugod. Ya, unsa man? Pansad ka ta? Isa ka, uy. Tas naman. Sige, sige. Pangita tagplin. Ay, mangutana lang ko nimo, ha? Ay, pala. Unsa man na, day? Huwag kami ngawa ni Ariel. Ay, rato siya giskoti, day, uy. Ako na ito di kalimtan. Ay, nako, day, no. Why ayo ang mga lalaki? Hi, Grace. Hey, Arkel, ikaw ang guday na. Oh, pwede makikilala sa mong kauban? Sure. Ako din si Akil, Mega. Ikaw? Joy. Nindot ki music sa. Pwede ka kong isayaw? Uy? Sure. Oh, kaday ka Manila. Ring, karoon ko magkakita nimo. Oo, bago pagi kong nauli. Jay, may isulti ko nimo. Isabta nga, risk ko kay ko. Tinod, love at first sight ko nimo. Arkel, Ano tinod, Joy? Pahalti ka. Paglaom ka ko nimo. dili ka na ko sugton ron. Maorag hapon. Mato kas amo aar mamisita. Mayo pag sugton na lang tika. No, Joy. Uyab na ta. O, lagi. Salamat, Joy. Ay, ako may nabalakas imong gibuhat, Day, uy. Ha? Angon sa manday? Lipay mo ka is Arkel nga uyab na kuno mo. Anya? Unsa may mo nabalakan, anak? Di ko mutuo, uy. Nga nahigugma ka ni Arkel, Day, uy. Mapagkani yung pagkailay mo na yung gisugot. Da, sugot-sugot ra mo gutong ako, day, uy. Dili to seryoso. Ha? Kung si Buwag, Mao na, Arkel. Makigbuwag na ko nimo. may mo ba, Joy? Ayaw ko binuangi. Wa ko mabinuang nimo, Arkel. Buwag na ta. Kaya wa ko mahigugma nimo. Joy, Mao na. Gisugot na lang ka kay. Gusto ko makabawas sa inyong mga lalaki. Kaya wa mo'y ayo. Inyo lami pahigugmaon. Pagkahuman, inyong pasakitan. Joy, ayaw pa rin sa tarang mga lalaki. Lihi ko. Kung kipsakit ang basuna ni mong uyab, nako, magbalipayon ka. Ay na lang ko padunggaan na, uy. Kaya makigbuwag na ko nimo. Joy, Wa ka ba maluoy atong Arkel nga imong gibuwagan? Ma, Sa akong tanaw, buutan ba ya tong bata? Joy, kung may pasuko ka man sa una nimong uyab, kay naminyo kini og lain, ug iya kang gipasakitan. Ayaw iapil ang waysa. ma. Nga ni balik man ka. Dili pagkibuwagan naman ti ka. ako na ipamatuod ni mo, Joy. Nga tinod ang gugma ko ni mo. Huwag dili ko masugot kay mo kumbuwagan. Arkel, Anang hina ko sa mga ginikanan na. Ng mga asawa ko ni mo. unsa? Joy, move on na. Ayaw ko i-apil sa mga kasugot kadto ni Ariel. Nakaila ka ni Ariel? Oh, huwag dili kay kaila lang. Best friend ako si Ariel. Unsa? Bago pa ko nahibaw nga, ikaw di mayang uyab. Ang babae ang ipasakita. Joy, dawa talaga matuuran. Dili ka mo para susag ko sa pasaluwa si Ariel sing gibuhat. Ablihin mo kasing-kasing. Higugma ako. Kaya isaan ko ni mo. Magbalipayon ka o na ako. Magpakasal ka. Arkel, nakita na ko. Nga tinud-anay ang gugma ni Arkel din hina ko. Wa ko nihimo, gawas sa pagpakasal niya. Wasab ko magmahay, kay buotan man si Arkel, o pinangga kaayod ko niya. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagaling akong tamo. More power sa RMN. Ang adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ni maong turumano, kini ang akong suluran. Kabinakan nga Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suluran. Walang ko niyo sa pangan nga days, hingkod ang pangidaron. Ninyo, apan mo pay anak. Tago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suluran. Kabayan kini sa among sitwasyon karon sa kumbana nga wa gyud may anak. Aron ni disabtan, sugdon ko dihang bag-o ka kong nadag. Ingon ni ini ang mga paghidom. Ma, wa palagi ko duga. Unsa? Nanguyab na ba di ay kadisi? Ha? Uyab good. Wa uy. Unya, nanungwa naman kaduga. Amot. Binuang hadisi. Basig may uyab ka na. Wa lagi ma uy. Kasi anyos paggani ko. Unya maguyab-uyab na di ay ko. Uy, nung sa mga kaday ka nga, wa naman kaduga. Nga sa may aging tuig pa man ka na dalaga, di ba? Mao bitaw ma. Muato kong lula ni mo, mangutana ko og naunsa ka. Wa naman kaduga nga, nadalaga ka naman unta. Oh, niyan, inom ini oh. Unsa man ni ma? Inom ining pait kay panyawa ni. Ha? Pait man ka na.
Tikoy! Oh, inom oy. Kay mao na ingong lula nimo. Mag-inom ka og pait aron mo urusan ang imong dugo. Aron mo kusog ang imong dugo ba? Kay kuyaw ng dugong patay nga dili makagawas. Kay makamayuma na. Unsa? Pwede sad unta ko no nga mo inom ka og beer o bino nga pait. Pero ayaw to kay makahubog. Bata ka pa. Mao nga kini lang duga sa panyawan. Ma, hindi na lang pumapaday ng eskwela, oy. Madto na lang pag Manila, aron manarbaho. Unsa? Kabata pa nimong muadtog Manila disi? May kayugan man ko, aron makatabaho ko, ma. Ang ako pang amiga o classmate ba, nga si Irish. Kami may magkuyog og panarbaho sa Manila. Mao di ay. Kay nada ka day ang amiga nimo. Ma, sugot na lang good. Kay di na sa ko ganahan nga mo eskwela. Disi. May ganit kay Mara nga itong amo din sa Manila, no? Ay, maugyod. Kaluy ara putas Ginoo. Oh, nga naman ka. Murag sakit gamay akong tiyan. Wa na mo kadugo-dugo, good. Ay, nalimot ay kong sulti ni mo. Na beer di ay kunoy imnon, ana. Ha? Beer? Oo, ingon akong mama. Parang sweldo na to. Mag-inom niya ta. Unsa? Oh, hala. Gidugo na ko. Niana na ko. Nasa ato pa. Epektibang pag-inom na ko, beer? Kung mauna, mag-inom na tamatag sweldo. Unsa? Buing. May mahay man rason nga mag-inom ta day para man na sa imong kaayuhan. Aron nga mag-mens ka. Kay, dili ra ba ko na mo mabdos ng mga dili mo tultul ang regla. Na, di kakakita sa imong liwat, ana. Oh, ha? Sa Manila na ko dakat nga nag-inom og beer aron ko dugon matagbuan. Tuod man, nalipay ko. Kay mo to nga naman ang akong wigla. Hangtod nga nakabaton kog kalibin. Unya, mabdos man tingali ko Jason. Ha? Dali ako di mo may mabdos. Unsa man ni nato? Nga wa mapudug ah. Nga marasag gid ako nga akong tiyan. Ato sanay patanaw og doktor ay aron makasiguro ta. Kay basig unsa na? Kay di ko mo tuo nga mamabdos dayon ka. Ay, dili ka mabdos. Kung dili, may mayuma ka. Unsa? Ako may mayuma? Dili. Oh, unsa ingon ko nimo? Dili lagi ka mabdos. Nagamping sa bay ko. Kanang matag may club na to. Kay dili pa tantom nga makaanak. Jason, naadok ba ako nga may mayuma ko? Pero may tambal man tang gihatag ang doktor nimo. Oh, niyahay na siya gani sa tambal nga ako imnon. Ug may tambal sa ibutang sa kumperta for 1 week. Ang kuno ko dugon. Ug ang dugon ako nuko, mo balik ko sa doktor. Aron raspahan ko nuko. Oh, ay nagkabala ka. Kay may tambal na magbitaw ka. Jason, niyan ako, gimens na ko, giriglan ako. Epektiba mga tambal nga gisita sa doktora. Unya, raspahan man ka kung rigdaw na ka. Ay, hindi na lang ko anong raspa, we. Naulian na rito ko, giriglan ako. Ug, wasa tayo budget nga ibalik sa doktor. Oh, ha? Oh, gipalitan ka ini. Unsa man eh? Pills. Ha? Mag-pills ko? May nakaingon ako nga makatabang sa kuno nimo nga mareglar ang imong dugo. O makatabang sa naaron sigurado ka nga di gid mo mabdos. Unsay magigbuhat ang Jason? Wa magitin siya may kuman ako dayo eh. Kay bisan pag ganahan ta ko mumabdos ug makakita sa among liwat. Di ba siya masugot ko mumabdos ko. Gipapis man gani doon ko. Unsa? Ayaw siya pebawa ha. Nga mo pauli ko sa among Jensen. Kay gusto na kumulikay niya. Daisy, Ipauli ko sa amo sa Jensen kung aminyo ko sa lain. Undang sa ko sa paggamit og pills. Kaya gusto na di ko makakita sa akong lugar. Apan mag-undang na akong pills, niundang sa buo ng akong dugo. 12 years na may karon nga nag-ipon sa akong partner. Pero wa jud ko mamabdo. Ang akong pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, human ko madaga. Tuig papapin ko sa akong gimin sa usab. Buot pa ipasabot, nga bata pa lang ko, nga may diferensya na kung daan. Ikaduhang pangut, tinuod pa na, nga ang pag-inom og pait sama sa panyawat, o pag-inom og beer, makapaursa sa dugo, eh tagsira man jud kung dukon. O kung dugon ma, ginagmay ra gyud. Nga naman ka ni, ikatulong pangutan, dito ko sa Manila, nakapacheck ako og doktor. Ang ingon sa doktor, may mayuma ko. May tambal kong gitong, ug may tambal sab sa komperta aron dugkon ko. Gaynan ko sa doktor, nga pabalikon ko, kon mag-mens. Pero wa na ko mobalik, kay wa naman kay kwart. Kinahanglan ba gyud akong raspahan tungod sa mayoma? Mahadlok man gud ko, ikaw pa to katapusan. Nag-inom sa ko ni adto og beer. Gimens na unda ko. Apan pag-undang na kog beer, niundang sab nga akong regla. Ug doon mi katuig karon sa akong partner, pero wa gyud may kaanak. O sa man namo nga makaanak na gyud ko. Di ba gyud ko mamabdos? Eh may mayoma ko? Palihog tabangin ta mag. Pinihang akong suraran.
Daisy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga mga problema pagatambagan kana sa kong partner until now nag social distancing lang gapon mi ni Attorney Elaine Bathan. Kasi pamagi sa pupadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or sa among buhatan sa 3rd floor o CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to understand your parents love you must raise children yourself. Mao gyud no? Gikan sa Chung Hospital Pediatric Alumni Association, kining COVID vaccine from Pfizer need cold chain. But pasabot, negative 70 degrees ni siya, kinahanglan. Nga, ibutang ni siya kanang very powerful nga freezer or refrigerator. Dili ng ordinaryo nga refrigerator, kay kanang atong ordinaryo nga refrigerator, 0 to 8 degrees centigrade na, no? So maglisod ta niya ni kay nga ibutang lang nimo sa ice bucket dalo nga to sa barangay center para ipantulok sa mga tao. So mao kana ang atong ipahibalo sa mga laminaw nato karong adlaw. Ang atong magtatampo karong adlaw si Daisy, 30 years old, punto medical. Suma sa nabati nato gina sa drama 12 anyos nga dalaga apan human sa usa ka tuig galit na wala na siya duga. Gipainom sa iyang mama og pait sama sa panyawan. O sa pag-adto niya sa Manila, nagkat-on siya sa pag-inom og beer kay paursa lagi kuno sa dugo. Di-mains tuod siya hangtod nga nakabaton o kalibin. Nagtuo siyang namabdos na siya dihang wala na siya duga. Apan sa pag-check up nila og doktor, may mayuma di ay siya. May gipatumar nga tambal ug may tambal nga ibutang sa iyang puwerta ug pabalikon sa doktor kung dugo na siya ug balik apan wala na mo balik sa doktor kay wala nay budget. Naginom sa og pills, girigla na unta apan dihang giundangan niya ang pag-inom og pills kay gusto nang mabdos ni undang sa bang iyang rigla. 12 years na sila sa iyang partner nga nag-ipon wala pagyud mo mabdos. Mao kanang problema ni Daisy nga atong nabati dili pa lang dugay. Mayong pagpaminaw diha ni mga atong amigo ug higala diha sa Sunok Lahog, Cebu City. Mayong pagpaminaw sa mga Mendoza family, si Nelia, Dante ug si Alex. Ortiga family, si Roland, Linda, Jerome ug Louie, si Ernie Nabaha, Nitoy Cabaho, Nongbert ug Rene Avila, Dr. Dulce Abelia, mayong pagpaminaw. Disemestro to Ram Lienes sa kumbalikon, gapon ning girit gahapon, na Tagalabangon, si Pete Baguio, Tex Maragino, Judge Eric Menchabes, diya sa Villa Aurora Racket Tennis Club. Mayong pagdula niya da, Judge. Di mo kapaminaw aning akong ka, pero mag-break mo, basi magkapaminaw mo, no? Sa atong programang kini ang akong suliran. So, unang pangutana ni Daisy, human ko madalaga tuig pakapin usa ko gimins ug usab. Buot ba pasabot nga bata pa lang ko kay diferensyado na kung daan? Well, daghan man ang rason nga nung moingon ta nga dili regular ang menstruation. Pwede na siya kuan days endocrine mo na ay mga abnormal nga mga menstruation. Kanang dili naka mag-menstruate og more than 90 days or 3 months mo na gitawag na amenorrhea except kung ang sa kababae pregnant or nag-breastfeeding. So ngano mga dili man mag-regular ang regla kung din siya due to kanang naay mga ovarian problem, no? Nga ang imong hormone level mo kuan mapituhan or naaba kay simbakulan og PCOS, no? Premature PCOS, no? O naabay no ay premature ovarian insufficiency. Daghan mga rason, no? Kining PCOS is polycystic ovarian syndrome. Posible ni siya. Maayo gyud matan-aw kag ubigay ni days para nga masuta gyud og
unsa gyud, no? So mao lang kana ako ikasulti sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, tinuod ba gyud nga ang pag-inom og pait sama sa panyawan ug pag-inom og beer makapwersa sa dugo kay agsa ra gyud ko dugon ug kung dugon man ginagmay ra gyud ngano man kaha ni mawala niya na magpa-check up yung magkalisura ani akong kahimtang karon or ako nga mag-diagnose ko nimo ug kita nimo, no? So suma lang sa akong impormasyon nga nakuan kini magungkuan kining serbisa negra mao man imnon gid kasagaran sa mga bay kay makakuan kuno makapwersa sa dugo maka-itsar kuan mo gani siya diuretic but dili di siya maka-change sa imong menstrual cycle. So balik ko nako kining serbisa negra nga may imnon sa mga babae kung ingon nga para mo itsar o mo pwersa ang dugo, diuretic man gani siya, no? So kadili ni kung balikon makausab sa imong menstrual cycle. Okay? Ikatulong pangutana. Sa didto ko sa Manila, nakapa-check up ko og doktor. Apan ingon sa doktor may mayuma ko. May tambal kong gitumar ug may tambal sa akong perta aron dugon ko. Giingnan ko sa doktor nga pabalikon kung mag-mens na ko. Apan wala na ko makabalik kay wala na kwarta. Kinahanglanon ba gyud di ay kung raspahan tungod sa mayuma, mahadlok manggug ko. Actually kanang mayuma dili man na raspa o kanang parehas na kanang abortion, no? Ang kanang na kay mayuma ang himuon niya na is makuanon ka kanang operahan ka, no? Operahan ka. So depende sa findings. Pero dako ni siya nga trabaho kay dili nga nakasimple, kinahanglan kang ultrasound, kinahanglan kang paghampang mga diagnostic procedure paghimuon diha para nga masuta kung mayuma magyud ang imong problema or unsa man. Okay? So ikaupat nga pangutana. Naginom sab ko adto og pills. Di-mens na unta ko. Apan pag-undang nako og pills, ningundang sad ang akong regla. Ug dusin na mi katuig sa akong partner karon apan wala pa gyud may makaanak. Unsa man namo ang magkaanak ni? Di ba gyud nabdus ang babae kung naay mayuma? Depende kung makuha ang mayuma, mabiopsy, kung dili siya simbakulang kanseros, muwa na siya, dako ang chance nga magkaanak. Daghang mga factors i-consider nato nga magkabuntis ang usa ka babae. Kana kung naa kay healthy sex partner, ang iyang sperm count is normal, ang motility, ang kadaghanon, ug ang timing ninyo sa inyong sexual contact, no? Kay kung mag-sexual contact mo nga layo pa sa ovulation time, gamay ra ang tsansa nga magkabuntis. Kano sa mga ovulation time? Ang normal nga menstrual cycle is 28 to 31 days. Around the 14th or 15th day, mo na around ang ovulation time, no? Dako ang tsansa nga magkabuntis kung mao na mga panahon na nga mag-contact mo sa imong partner. Okay? So hinaot nga ako'y nasulti nga makaalibyo gamay sa imong naghasol nga nahuna days, no? So manghinaot ko nga aduna sa kami nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw, dili kamo maulaw, maikog, padala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Salamat kayo sa pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, maingon nga ako ug si Atty. Ellen Batan maningkamot ra gyud nga makahatag ni og kinabuhi og kulor sa inyong mga problema. So wala exempted ang problema kitang tanan. So labi na karon kay naatay atubang nga pandemic, stress. Uban may stress, di ka tug, daghang hasol sa nahona. So ikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug mayong adlaw.